Hi guys, what's up mga chuy? DJ Boja here from EME Moto Shop. Iabot na akong clear nga fan cover para sa Honda Beat o sa Zoomer, sa Scoopy. And kini nga vlog karon ato mapulihan, ato na lang pong i-check, maintain and i-rust proof ang ato ang stator coil o ang iyang magneto. So medyo sayo-sayo ta karon kay naman po tay mga modifications pagkuan na niya mga para pangchuy ba. Anyways, check sa nato unsay mga tools needed o chemicals needed. Di lang ta mo gamit og mga power tools para magamit sa inyong mga tagsa-tagsa kabalay. Ano mapalit na ninyo ba? Kaysa magpahit mo itong mga kanang na-address among shop, mga power tools nga impact wrench ug uban pa. So mano-mano sa ta, mano-mano. So check sa nato ang mga tools needed o mga chemicals needed. So kita kits. Pop mga chi. Kadjut lang kay nalimtan. Normally advisable yun nga every 10k mag-check ka sa imong magneto ug imong stator coil kay natural naman na siya nga magtaya kay expose man siya sa weather, sa atmosphere, sa moisture, ulan, abog or baha. So mas mayo nga imong i-check, especially sa amo nga duol mi sa dagat. So every 10k o do 10k kung ga-budget ka 20k pwede ra. Pero 10k, 15k, 20k o do i-check ni. Bisan pag di na nimo i-rust proof, pero kung mas makatipid mo kag rust proof kaysa ra ka trabaho. So i-check sa nato kung musta na ang ako ang stator coil. Katapulan ko maintain 24k na, busy mong go busy 24k na. And since sa pagpalit pa na ako sa akong Zoomer X na ko ang si Otaku, hopefully mayo ang labas aning ako ang stator coil pagka nato niya. Balik ta, check na ta mga tools needed o mga chemicals needed. Yeah. Mga chuy, mga tools needed para pag-open sa atong stator coil o magneto. Normally sa mga ga-open og mga CVT ga-maintain og ilang own na naman mo yung mga inani siguro or palit ka Y tool. This is T-box wrench 8mm o 10mm pang Alcantara Japon vice grip adjustable Phillips screw socket wrench 17mm Allen 5mm. Pinaka-importante nga tool sa tanan is kaning gitawag nga magnet puller or magneto puller 27mm by 17mm. Okay. So, mahiwagang brush. Kung mahimo, dili kay sa oily. Mahiwagang toothbrush. Isa ka hugaw para sa taya. Isa ka limpyo nga wala ka siya oil. May technique ano niya para paglimpyo toothbrush. Siyempre sandpaper 1000 grit. Scotch-Brite pinaka-importante. Trapo, isa ka pugaw para sa daya, isa ka limpyo. And pinaka-importante sa tanan, water heater para kape. Dili bitaw para niya makita na niyo sa pulusan ni. Next is ang atong mga chemicals needed para ani nga maintenance.
sa magneto and stator. Mga chewy chemicals needed para sa ato ang maintenance. Siyempre WD-40, contact cleaner para sa stator coil, kay ang sulod sa stator coil ang mismo ang mga coil na siya mga parts nga dili pwede nimo mabasa or na oil base makastambay or isog na chemical kay madaot ang iyang parts inside. Siyempre by the way, shout out sa MRT Degreaser, ilang FB page MRT na po ni sa mong shop pohon among i-display. So ma'am sa MRT, baka naman ba? Anyways, kuan kining spray paint high temp, dili mayon tatog katong spray paint nga anti-rust, pero init man guna ang kuan, init na ang kaning magneto. So magneto or magnet cover, init man na naman yung magnet, magtulit mo na. So kailangan nimo og high temp. The best kay ni gali gamito na mo ni sa among mga tambutso nga maintenance. So para sa atong modification unya sa atong fan red, syempre and also naapa ay gidula kay mag-handle na mo mong chemicals, dishwasher. Sarag pong pang-washing. Dishwasher liquid kay ang the best sa mga dishwashing liquid na maguna sila igapoy gamay nga percent sa makawalag oil-based substance. So, okay. Wala ba ko nalimtan? Oh. So muna ni. So let's do it. Ito na kabrihan ng ato ang fan box, magneto and stator coil. Yeah. DJ Boja, Love Vibrations. Oh yeah. Seryoso lagi ni nga tua, biktimas gugma. Palihog lang ayaw ko tutuki, masin malanay ning akong kasing-kasing. Ang raog ay nga gisakol sa Putang ina mo, ginagawa mo. Sa ako, seryoso ni ba?
So mga choy, gikan sa pagbrush sa katotong dishwashing liquid o tubig o scotch Scotch Brite, buta na to degreaser para for painting. Atong pintalan mo niya og red, no? So medyo isog ra ba ning degreaser? So isog mi siya. Sige nga chemical. Then pag kumana ni butangan na to tubig. Then pauga. Hey guys. Basic naman pag spray. Napot na din akong kauban nga mga mekaniko, si DJ Rappy, DJ Bitang o si DJ Shanshan. Kung matingala mo sa amo, puro DJ ang pangalan. Paggabi mga ga-operate mig sound system, mga DJ. Basic naman ang pagkuhan sa spray cans. Tulog apong ka-coating, pero one direction ra ka, ana. Dayon. Dagan man siya groove. Isa na ka, one direction, baboy ban. Isa ka groove, ana. Pagbali nimo, same gyapon, isa ka direction, one direction. Dagan man siya groove, good rin na po din ka, one direction gyapon, ba? So basic lang ato sa sprayan. Yaman. So mga choy, well, galimpyo ta, nagkuha tagtaya sa atong magnetor o sa atong stator. Ato sa pintalan ang kining atong fan. Isa ka mahiwagang teknik ang pinagbabawal na teknik. Basta magamit kag spray cans. Shake first, yeah? Shake first. Sa butag bag-o. Then spray. Pinabali. Hi, Achi. I'm doing a vlog. Oops. Saka spray. Then hot water. Saka spray. Put hot water. Let it boil then. I'm making a vlog. I'm repairing motorcycle. What are you doing to that? It's for the vlog. Okay guys, Ochoy. Then we will do our painting sa atong fan.